Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, sa 20 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog lima nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 ngadto sa 30. Sa Jesus mingon sa mga tinun-an, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.